karon magtimpla na mi sa abono guys. Ingon na mo nga permerong abono pa guys. Ang akong gitimpla ni guys, kuan guys, isa ka kilo nga complete. Mo ning complete guys, kung ang complete gani maghinubi gani mo complete. Para karon mag-abono mi gahapon. Buntag pa lang gihumol ako ni. Para nga kang complete guys, gahi hilisong na siya mga bato-bato, kaya napay batong gagmay pero kaning bato di kini siya nga mahilis sa kining bato tanan kini bato bibilin sa complete. Gawas katong triple 16 nga complete, kining triple 14 na gini balik kini kala kana gini batong gagmay mura balas mabilin. Ang may kana guys isa ka kilo ra nga complete ug isa pod ka kilo nga calcium nitrate. Muni calcium nitrate guys, wala ko ni hilisa daan kanay ram nang hilis ni calcium nitrate. Mura ni siya urea og color. Pero dili sa tinaw tinam tong urea. Muni akong basta tumirong abono sa palya guys nya basta kining kuan. May kuan na siya kanang kombinasyon organic ug synthetic. Isa ra ka kilo ang akong calcium nitrate 1:1 usa complete isa pud kilo ang complete. Dayon ang akong organic ani guys, kung natay FFJ pwede FFJ, kung wala FFJ pwede po kuan seaweeds pani ko guys gusto nga ako ra pud kabuhat ani wala nga mo ni ma po sa among YouTube channel muning kuan guys isog 2 ka litro nga kuan 2 ka litro nga seaweeds gusto ni nga akong gilubok humulan ako og molasses bale 5 kilos ning kaguso 5 litros pod ang molasses muna nag-harvest ako nang gisagol dire sa guso guys pwede ra kining naay ma bilin-bilin nga gamay sa katong guso gyud kay maapil ra may ka lata si uta muna tong itimpla sa primero pang harvest. Kumana nga basta primero pa ganing tag abono sa ampalaya kaya ang pinganay kining palaya kay magkapataka tag abono ani mga kulot po ni. Basta mo gamit mo EPG o YEPG kuan seaweeds mga guso pwede puntong lato. Ang atong timpla ni isa ka drum ho ka litro nga kun dili EPG seaweeds 2 ka litro ang seaweeds di ba FFJ dayon isa ra ka kilo ang kuan complete isa pod ka kilo ang calcium nitrate kang katong seaweeds mao na putoy kibali dugang nasa complete kay ang ka-equal aning seaweeds guys mo tong FFJ na to katong mga sagbot na to gilubok pwede to mo igamiton pwede po ni siyang seaweeds. Ang atong timpla ni kada punuan ipakita na ko gyud tagsa salang gyud katinapa atong bisbis kada puno ay abono kada punuan naman na maghabok ta tong abono primero pakita na ko gyud sa pag abono ato para di gin mo musipyat sa palya kang ingon ang uban palya lisod kay timingon kay masubraan pod mga kulot dinta pag makulang-kulang gamay kaysa masubrang atong pero kini di pali kurat kay kombinar nito organic man og synthetic kare pakita na ko nyo sa pag-abono dito. Karon guys ako nang iabono ang kuan guys. Atong kombinar seaweeds og complete og calcium nitrate. At sa katinapa lang kita mayroong abono guys kay digid masilbi katong daghanan kay gamay pa siya. Wa pa siya migrad ang abono. Atong distansya katong kilid sa atong gihabukan. Kita mo nito sa paghabok, man habok kita nan nag-abono na miron. Kada semana tadi mag-abono guys, labing nindot. Timaan pa nato kung sang adlaw mag-abono. Karon abdan din Miyerkules kay dugay-dugay na maghabok kay dako pong palihan. Oo nga. Karon po nagkapangabono, ikaduhang abono to ani. Kini kay Miyerkules, primerong abono, ikaduhang abono, Miyerkules pud siya. Ikaduhang abono guys, pwede tag duha na katinapa. Kada atbang nato tagsa katinapa pero kung di na siya maulanan guys, okay ni siya dili siya na to habok kag usod pero maabda gini kusog nga ulan kay murag mapanas ni iyang kang-a. So na po gini siyang usbag habok kay di na po dahil kasulod ang tubig ilalo man kung murag mapanas ni atong gipaugbo sa kuwan guna. Natok basta kung kani maghabok kani mo di na ninyo ingon nga pakayon ko ning ugbo sa punuan dool. Distansya na po mo para kay ang kinigod labi na magka inuha may abono magdagan na ang gamot alay na niya maglihok ng gamot ni pa dagan sa abono katuwa na siyang
kayo apil ang kapit sa kanila mga putol lang yang gamot mga tanam kita distansya ano niya ika dagko na ni pwede nag layo na kay ta mag-abono para nga di na kita mo si di gid nakakulot-kulot atong palit kay ato agon siyang saka ang palit ng oras sa agad di pa sa natin mayroon pa akong tanom nakakulot-kulot di sa pag hinubig inaning hinubig nga init sa straight di gid mo sibig di ta mo palo pa ni gukod og bisbis og tubig kay ang abono ani di gihapon maka dagan yung sa lawas sa palya kay kung man ang yuta kinahanglan gisag basa bisang ganig mag-ulan guys labi magbunga ng palya ulok adlaw himot pat bisbis sa jugad ina paabot pag mang liki nang yuta sa maghigisan kay wala out na kay palya na kung paabot pag magliki ang yuta. Ang amore abono kasi at yung idikit sa punuan kay ingon ako na kung atong pirang ting igunang punuan bis ang root hair nga mo nagkaon sa abono mamatay na hinon tong root hair di na nung kakaon sa abono mao na. Kung guys mag-abono ta sa ikaduha pakita na ko ni tagduha na katanya pa tingamo no nga atong primerong abono diri pa lang to siya ikaduha si mana pa lang taas na kay siya. Kaya kini guys, basta labi nagbalong-ulanan, makatingamong ang palya mura lang kilatan ni ka gabi labi nagbagabi niya. Importante ani guys, kini yung kining sagdan na ani oh. Kung gusto gid mong kusog ang tubo sa palya kay mo ni magkakaon kusog sa ikaingon ko ng abono kay duol sa yuta, silingan sa pagkaon. Kinani nga stage guys, ikaduhang abono. Ang abono na mo ani katunang kuan guys. Nag-abono na mi ani og katunang urea na ni siya 3 kilos ug 2 ka kilo nga FFG na to katong mga saging ug katong mansanitas ug kalbasa kay kini nga stage siya guys basta mo gawas na gani siya guys nga porma kini guys pagkita ninyo kini siya kini nagsugod na ni siya og dalag bunga kay ang uban ani makaagit ang uban pagkita ni uban ni ano uban ani tuy-tuy nang nainani niya kini siya pa bulak pa lang mga minaning ikaduhang abono mag-abono na ta o katong kibali may putas na siya katong molasses sa may putas naman to na to kay magdagan na si ani paingon dito magdala ni siya bunga kung ganahan tag pabungahon gani pwede ito pabungahan pero talaga yung atimanon pug hinubig kung mag-init kay di na po siya kasuportar kayo ang tubig kung naibunga kay kusog kay tumahigmo ang tubig ang bunga ano kasi ka gani nga kaduhang abono tagduha na katinapan yung abono at bangon yung kada atbang magsapoy dagan di inyo dikit sa punuan kay inyo dikit sa punuan makita niyo pala imbes nga mo tambok madugay magkayilo hinoon ay kaduhang abono guys kita ninyo ang pantay siya primerong abono dagmay pa man to kini dako na siya dako na sa kaon mo na tong duhaon na ka tinapa hantod ni sa pagkuan guys pagkadagko pwede tagduha ka tinapan tabindin kay inig-spray to ani mogamit ang botanik foliar kay atong gamit ani guys hinubig ta og foliar sa dahon atong tira ani kita po yung timpla ni nag-spray ni sa tong FFG na to basta ikaduhang abono pwede na ta ni mag FFG na ta og kuan tong urea na lang wala tay sagol nga uban pang abono kay pag tanom natin ani ato maning gibasalan nasipan mo guys sa palya guys nga makaingon mong ang iyang tubo uniform kayo kay kinamo ni siyang gikuan gi katong seedling ni pagkatanom nga may basal ni siya nga kompletong kuan na to pagtanom na to kay sa basal po guys wala pong ipasabot nilang basal sa importante po kayo ang basal kaya dito sa kamatis ko namang YouTube importante kay itong basal na complete guys kay kung nakailam mo ng baki nga butod pag magtanom tani atong gibilibod katuman tong vermicas bulub-lub-luban ni siya baki mahitabo ani itong gitanom musulpot ni siya ka baki mo naglublob sa ilalom pero nanti basal nga abono mao tong halang man di siya ka dayon sa ilalom balik sa gawas ato padili ni siya matandog atong palya kay nakasuway na ko sa una guys wala ko'y basal salig na ko sa organic nga vermicas sa usa ka libo ka punuan gamay ra 50 ka book damage na kung gitanom mga tingakong nangalaya kay ang baki na din naglublob sa ilalom ang baki nga butod nga murag tingog og baka pero dagmayr day kayo na magpalutaw sa tubig mao na
karon guys. Mag-abono to si katulong abono. Mga naghapong laga ni guys. FFG gihapon ta 2 ka litro og 3 kilos nga urea. Pero ako lang pasabot yun guys kung mag-abono na kita permente. Kini gipaklaan ako nito sa adlaw. Kasi kadali agi ni magtubo kini kuhaan gid sa buntag na ko like hapon man nun. Kuhaon jud ko ni siguro mas buntag kay kini. Mao gini magkaog abono kay mag-abono ko ani ron ugma ug dili ka ulan ron gabi. Ugma ani sa adlawan. Magpalo up jud ko ni bisbis og tubig. Pwede gigma ug ilang bisig kamera na ugma mabituhan po naman og bisbis kay di pun magsilbi ang hinubig dato guys na labay init kay ron ya dili sundag tubig ang dagko na. Aksyon hapon ig dadaan pala kay naami hapon tayo scientific kami gamay-gamay ra pero di kita mo kumpiyansa kay sayang ang hago to guys atong mo kumpiyansa ta natong duha na gyapon kanina pang timplada ani guys. Kini gipahabukan siya pong kita ninyo kuno. Yuta nga kuan kang Asya. Kini di na siya makaulag kusog. Pwede tabi mo din na mahabok sa ikaupat nga abono pero og muulan kay grabe nagkusog-kusog guys. Ako kayo habok kita ni para ang yuta kang makasud atong abono. Kinahantod mo tibas guys mao ni akong maintain ani pero ang foliar na ko ani guys. Lahi pwede ko mo usay mo gamit kong seaweed. Kay katong seaweed sabay complete na to siya. Say mo gamit kong FFG. Kulang pang kuan tanawan lang kung sitwasyon sa palyaw kung mura siya ni aksyon. Lalag ang dahon. Gamit ko atong seaweeds pero kung wala gani FFG kung gamiton kung dili seaweeds pwede po katong kuan FFG. Kaya magsalig kita sa synthetic ron guys. Synthetic ron puting mahala. Kaduha pa yun. Maabot yun ang punto nga ang kuan. Ang kining atong yuta. Matagbaw na putag pangita o kining kuan. Limestone para ibutang atong yuta kay acidic na kayo kay atong yuta pati ng asidika di na natin mo dawat og abono ang atong tanom kay gipugan na sa acidic ang ato ang abono. Kini guys sig matingala mo nga gamay ni siya mo rin do nagtanom pero naputol ni siya. Kay pag kanal na mo are wa malikay nabundak kag bato na naputol. Ako lang po ni siyang di pa puli sa udlot kini inig tubo ani kining mga udlot na po niya diri imo pero ning kuhaon para mapuli na po sa kibali mo udlot.